Sagasang agihatag kanimugikan sa kaitasan. Ikaw palaran ngayang gisangunan, aron mo pakatap sa balita sa kaluwasan. O Padre, pagkadalay gun mo, ikaw kasumbungan sa kasaypanan na mo. Salamat Padre, ikaw ang parisatanan. Salamat Padre, ikaw magbalantay sa katawhan. Pinili kang sulugoon sa Diyos Amahan. Aroon mo'y sumbanan. Salamat Padre. Sa pag-alagad sa katawan, ningalapad nga tugaran sa atong amahan. Ikaw kanunay ang among kaduulan sa tanan namong mga kalabasan. Sulugoon sa katawhan,
Paborito sa daghan, kapangayuan og hinabang duulunon sa tanan. Mura siyag si Superman. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Next to God, next to God, next to God, mga dali a pulis. Naay gitulis Ginoo ko, pulis pulis tawag ang pulis. Tubo na putol na wala ang tubig, pulis pulis tabangi na please. Mabiayon ang away ng tinamparusay, pulis pulis uwanga na please. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Baha ug landslide, tao na makwit. Pulis, pulis, kuha ami please. Linog tsunami, Ginoo ko. Pulis, pulis, salba kami please. Balay na sunog, butang na nga ugdaw. Pulis, tawag bombero please. Anik ni Gara, buang nagpurlis. Pulis, pulis, hipusa please. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Next to God, next to God, next to God, mga pulis. Taliwala ning tanan, wala minang expect bisan unsa man, kay kini trabaho lang among usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, ang ilustrang katolikong istasyon sa telebisyon sa Imuok Asia. Ariya magbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit ning tulumanon. Pairi, tulumanon nga matulunanon. Magkalingaw, maglabaw sa tanan, maghatag og higayon sa katawhan sa pagpadayag sa ilang bansa-tan sa kabarungganan sa matag isyo nga atong tukion. Kini ang Pairi. Mga igsoon, kumusta? Welcome sa atong tulumanon Siren live na usab kita karon dinhi sa CCTN Channel 47. Chris, may gabi ni mo dia. Yes, may gabi attorney, may gabi sa mga televiewers sa Siren unya murag sugod nagbukal no ang kainit sa politika. Tinuod na, in fact ugma maabot atong presidente no aron pag-endorse sa iyang mga kandidato no sa PDP laban. I think ang mga kandidato nga gi-endorse ni Sara Duterte, gi-endorse ni Duterte no? Ni President Duterte. Yeah, yeah, most probably yung i-endorse no. Lisod sad kaayo. Daghan mo to sila. I think 15. Pero so far I think ni President Duterte is 11. Non? Oh. Possibly no. Kaya ang 11 ang iyang i-endorse. Kining 11. Matud pa niya. Mao ni PDP kay kini uban independent man nga adapted. Adapted niya ang uban. Sa 11 nga iyang i-endorse murag lima ra ni ana ang tinuod nga member sa PDP and the rest iyang gipang adapt, naglitan ka na sila si Senator Sonny Angara, sila si Senator Cynthia Villar, dili man na sila mga member dili man na sila member sa PDP laban, but iyang gi-adapt. So, mo na karon Chris, nga dunay survey nga gipahigayon last year,
matod pa sa, I think that was Pulse Asia Survey, niingon sila nga, diha na to makita kung naapabay power sa President Duterte kung mudaog kining iyang ipang endorso nga mga kandidato, no? Uh-huh. Kay, during the time kuno of Cory Aquino, Chris, kaniadtong si Cory mi-take over bitaw after De Marcos in 1987, grabe ang kadaogan ni Cory that time. Grabe ang power ni Cory kay out of 24 sa Senate seat, 22 ni ana ang nidaog pulos gi-endorse ni Cory Aquino. So I don't know kaha this time sa time ni President Duterte kay there are some nga iyang gipang endorse nga dili kaayo ilado bitaw, Chris, no? And then naa ba kay chance nga mudaog. Ato niya nang hisgutan kung kinsa ng mga kandidato ang endorse ni President Duterte. So karang gabi una ang atong pangutana kay daghan man ang nagtuo nga grabe pa ang influence ni President Duterte o ang power ni President Duterte, mo butar ba ka sa senatoryable nga i-endorse ni President Duterte? Muna itong pangutana. Ikaw, Chris? Ako, para na ko, no? I think, angay pa, no? Angay nga suportara na to. Kaya si, ang naglingkod pa ron ang itong presidente, no? Apa sa ilaing 3 years before ma-expire ang iyong term. Unya, angay lang sa nga taga na to siya o ano, kinagsuporta. At sa taga na to, higayon siya nga makaprove sa kagulingon ba nga kaya niya o mapalambo niya ang Pilipinas. Actually, ilagi sa iyang mga kwan, ha? Iyang mga kalyado. Kalyado niya. Actually, kinahanglan yun ni President Duterte nga maiya ang Senate or kana, else, importante dili suportahan ang iyang legislative agenda. Correct. Mauna. Diba? Oo. Sa may iyang mga pending karong mga federal or unsa pa na nga mga gusto niyang ipatuman nga balaod. So ang ako diha, Chris, gusto ko nga dunay check and balance. No, gusto ko nga dunay check and balance ang congressman gud supposedly independent na siya. Tungod kay kung equal na siya nga brand sa atong executive department, so dili dapat ang congress handle the bunal sa executive department. Kay wala may mawa man ang check and balance di ana. Ang mahitabo ni ana, mura nag rubber stamp ang atong Congress kung unsay isulti ni President Duterte. Miingon si President Duterte, ipasa na to ng divorce law. O diretso lang sad og approve ang atong Congress. Miingon si President Duterte, ibalik na to ng death penalty law. Diretso lang sad og pasar ang atong Congress, no? Ang atong mga magbabalaod lakip na ang Senado. So, ang akong punto diha, it doesn't mean nga tungod kay gi-endorse ni President Duterte akong butaran, no way. Kinahanglan ako maghimo kog akong listahan base sa qualification o base sa performance kon mga incumbent nang man gani na nga senador, no? Base sa ilang performance o base sa ilang qualification. Kay mo unay importante nga mopalingkod ta diha sa Senado nga kamao na sayod kun sa iyang buhaton, di ba? Dili kay paglingkod dito mao pay pagtuon kung unsa man gyud ay buhaton aning usa ka senador. Apan sa dili patahingpit nga mopadayon si Chris, mo suporta siya tungod kay ni support sa siya ni President Duterte, sa dapat lang kuno nga ang i-endorse ni President Duterte iya sang butaran. Pero ako, dili ko ingon ana, maghimo ko og ako nga listahan, di ko magsuon-suon. Apan sa dili patahingpit nga mo padayon ato unang paminawon ang background nining maong isyu. Nagsugod na sa pagpangampanya ang mga kandidato sa pagkasenador alang sa election karong Mayo. Gani dinhi sa Sugbo ug mang-adlawa si Presidente Rodrigo Duterte mismo ang mangulo sa campaign rally nga himuon sa Plaza Independencia uban sa mga kandidato sa pagkasenador nga iyang giendorso. Gipaabot nga ang mga kandidato sa lokal nga posisyon mutambong usab sa maong political rally sa PDP Laban nga nagpaabot usab sa pag-endorso sa presidente. Daghan sa mga kandidato ang naninguha nga maendorso ni Presidente Duterte sa ilang pagtuo nga makatabang kini sa ilang kandidatura. Kini tungod kay base sa mga survey ang trust rating ni Presidente Duterte nagpabiling taas buot ipasabot nga daghan sa mga Pilipino ang dako og pagsalig kaniya. Busa mo ning isyu nga atong tukion karon ang atong pangutana. Mubutar ka ba sa mga senatoryable nga giendorso ni Presidente Duterte? Iapil ang inyong huna-huna pinagi sa pag-text o pagtawag sa inyong opinyon. Dinhi lang sa inyong paboritong tulumanon. Sairi! Sairi!
ko si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kani adto nga wala pa kong mugamit ungkoy sakit akong tuhod, i-glockdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na agresulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Maglockdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauahin akong glockdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy kay nindot ka agresulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ganong kasaligan man, Dok, ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement? Alang ka na ko, kinigyod ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataktan ug kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw. To the max good ang epekto. K-Max Capsule! Talon Herbal Capsule Food Supplement. Maayo gayud, pang proteksyon. Isa ka kapsula lang kada adlaw. Adunay sangkap nga saluyot nga pang anti-cancer, malunggay, gutukola, banaba, sambong, ginseng, makapabaskog sa atong lawas ug sa atong body organs ug immune system ug antioxidant pa. Talon Herbal Haplashes Oil. Maayong panghaplas sa mga buntis. Adunay sangkap nga 25% tuba-tuba. Kinira ang herbal oil nga adunay sangkap nga Talon Herbal 3 nga adunay scientific name nga Bredelia plant. Makita lamang dinhi sa Clarine Misamis Occidental. Epektibo jud ni nga haplas. Talon Herbal Haplashes Oil. Antifungal, adunay mga sangkap ng mga herbal sama sa madre kakao, asunting ug uban pa. Epektibo alas mga ringworm, kunbun-e, nuka-nuka, hadhan, athlete's foot, bugas-bugas, kurikong, ug uban pang sakit sa panit. Sakit sa panik, pagliksi. Ang produkto sa Talan, garantisado, epektibo. To see is to believe. Approved sa FDA, kun Food and Drug Administration, ug sa ASC, kun ADS Standards Council. Si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kani adto nga wala pa kong mugamit ungkoy sakit akong tuhod, i-glockdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na agresulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Maglockdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauahin akong glockdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy kay nindot ka agresulta. Dagang kay salamat sa koy herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Okay, balik sa sayre dito maglangan na turin, no? So, unsa may rason mo nga nung di magaganahan na nag-endorse sa presidente nga at least suportahan ba ang iyang agenda, no, sa itong presidente, labi na ang iyang kaniyang anti-corruption o iyang gisugdan na nga economic ba? Actually, ang akong punto dia, Chris, it's not because gi-endorse siya ni presidente, no? Mauna nga dili kumubutan. Ang akong punto is akong tanang ang qualification because I cannot say nga ang tanang gi-endorse ni presidente Duterte takos og angayan sila nga palingkuron diya sa Senado kay bao mantag unsay trabaho sa mga senador mo panday og balaod, no? So ang akong gitan-aw da is ang qualification kanimanggong eleksyon. Maone ang kitang mga ordinaryong tao ba gihatagan tag katungod, no, nga maka-exercise ta sa atong right to vote.
So, tungod kay gitagaan tag katungod nga mubutar, gitagaan sa taog katungod sa pagpili sa atong kandidato. And it's about time nga dili bataan ng kung kinsay naguna sa survey, di ba mo na istela itong mga Filipino, ah, kinsay naguna sa survey, kinsay mga ilado, maoy atong pangbutaran. Sumagod, unsay nahitabo sa mga ilado o sa mga naguna sa survey nga atong gipangbutaran, wa may nindot nga nahitabo sa Pilipinas. So it's about time nga dili ta mo tan-aw sa popularity sa usa ka tawo or kinsay ni endorso niya. Ang atong tan-aw is ang katakos anak niya o angayan ba na siya nga ibutang sa maong posisyon. Now, kinsa maning gi-endorse ni President Rodrigo Duterte base sa gipahigayo niya nga PDP Laban Proclamation Rally sa San Jose del Monte, Bulacan ni atong February 14, Valentine's Day. Gideklarar ni President Duterte nga doon na siya ay 11 ka mga senatoryable nga iyang i-endorso or gi-endorso, lima ni ini mga sakop gyud sa PDP Laban and the rest mga guest candidates sa PDP. So kinsa maning lima sa PDP Laban nga gi-endorse ni President Rodrigo Duterte, of course ang kanhi PNP chief nga si Ronald Bato de la Rosa, unya ang iyang presidential aide nga si Bongo, and then si Maguindanao 2nd District Representative Jaijid Mango Dadato. Muni ikatulo. Ang ikaupat nga sakop sa PDP Laban si Senator Aquilino Pimentel III. O ang ikalima, ang kani Presidential Political Advisor nga si Francis Tolentino. Kinsa may laing mga kandidato nga gi-endorse ni President Duterte si Freddy Aguilar. Of course, kaila siguro mo ni Freddy Aguilar, no? Usa sa mga ilado kaayong banggitan singer sa atong nasod. Senator Sonny Angara, incumbent ni siyang senador. Senator Pia Caetano, incumbent. Senator J.V. Ejercito, incumbent. Unya si Aimee Marcos. Si Aimee Marcos, governor ni sa Ilocos, karon ni dagan siya pagka senador. Og ang ika-onsi mao si Senator Cynthia Villar. So, incumbent sa ni siya. Kaning karon nga eleksyon, kini atong midterm elections, medyo subidahon ni Chris alang sa mga newcomers, no? Because out of 12 senators nga pilion sa mga tao this coming election karong Mayo, siyam ra ba sa mga ni kandidato sa pagka-senador pulos re-electionist? Unya kay bawo man gyud tanong nga basta incumbent na siya, medyo malupig yun ang mga bag-ong mga kandidato. Kinsa man yung mga bag-ong kandidato, ato natong gimension gina, kani sila si Bato de la Rosa, sila si Bongo, o uban pa, Mango Dadato, but maybe tungod sa pag-endorse ni President Duterte, dun ay posibilidad nga makakuan yun sila, no? Kanang maka-appeal pa rin sila sa Magic 12, we don't know, but, pero kung ako ang inyong pangutanon, kung unsay akong basihan sa pagbutar, ang akong yung basihan sa pagbutar, number one, experience. Number two, qualification. Number three, tan-aw na ko o kiningtawhan na, angayan ba ni siya nga ibutang sa maong posisyon? Sa ato pa, doon na tayo background checking. And very important nga, kining mga kandidato na to pagka-senador, mo join sila, Chris, anibitang mga debate? Because that's the only way nga hinay-hinay tang makaila-ila anak nila. Because during sa debate, doon ay mga pangutana labot sa mga issue. Ug tungod sa ilang stand sa usa ka issue, diha na itong hibawaan kung unsa ni siya nga klase sa pagkatao. Diba? So, muna akong punto ba nga this coming election, dili ta magsuon-suon nga tungod kay gi-endorse ni siya ni Lini Robredo, mauni akong butaran, or tungod kay gi-endorse ni siya ni Duterte, mauni akong butaran. No, it's about time nga maghimo ta og atong listahan. Nya dili na to ibase ang atong listahan sa atong butaran sa kinsay ni tunol ni mog 100 pesos, sa kinsay ni tunol ni mog 200 pesos. Well, it is true nga dili pud pwedeng balibaran tungod kay nakinahanglan ta og kwarta, di ba? Pero pwede man ta makahibo og atong listahan bisan kung nidawa ta og 200 pesos, nidawa ta og 100 pesos gikan sa maong kandidato. Mobitan na giingon nila nga kana ang unsay nga na Chris ang kanon. Kana ang paon. Ang paon iluwa ang taga. O di ba? Mo na ilang gisulto titol kanang mga kwarta, ila na man gyud ang gi-budget para sa eleksyon. But it's about time ba nga mubarog ta, mutingog ta, atong i-exercise ang atong katungod sa pagbutar o atong i-exercise ang atong katungod sa pagpili o kinsa ang angayan
ang nga atong tahasan sa rinda sa kagamhanan. Mausad na sa atong mga local possession. No, tungod kay mupili man tag kongresista, mupili tag mga party list representative, mupili tag mayor, konsehal, board member, governor, vice governor, ug uban pang posisyon. Ingon ana sad ang atong basihan. Maghimo ta og atong kaugalingong listahan sa kinsa may nakita nato nga angayan natong tahasan nga muda sa rinda sa kagamhanan. Mao na nga para nako dili na mo matter kinsa ga endorse ani. Ang tan-aw nako ang qualification, ang kasinatian, takos ba siya og angayan ba siya sa maong posisyon. Mao na akong baruganan, Chris. Okay, daghang salamat attorney, no? So ako attorney ang di gid ingon nga kanintana, no, kini unsing nga endorse sa presidente. Tuna siguro usado tulo, no, nga dili ka mo butar. So pero majority sa kanang gi-endorse sa presidente mubutar ko kay base po silang record, no, dila ko mangana nila base sa record sa nila o kaning uban usab incumbent ni makita nimo na ay ilang record sa track record nila na mga agi kanang ingon ta nga doon na sila mabalaod noon nga daghan na nakabenepisyo. Dili lang usa ka certain kwan ba, sector, usa ka grupo ra. Nya, nationwide ang implementation. So mao na nga, mabutar ko na nilang mga incumbent, no? Nga na incumbent. Pero nasa yung mga bag-o niha, nga gikan sa ilang previous position, nagpakita og maayong performance. Mao na nga, mabutar ko, doon na ilay usa, doon tulo, nga di ko mabutar, without naming names, no? Sa kining atong gisgutan nga kining endorse sa presidente nya ngano nga ganahan ko nga majority iya sa presidente kay ang nahitabo gud daghan og plano ang presidente nga kanang nahinay noon ba labi na sa economic, no, nga ang ato ekonomiya pagpalambot sa ekonomiya nunay daghan mababag no na sa gusto nga usbon nga balaod noon labi na sa peace and order, no, ingon man kining sa war against drugs. Naay mga braod noon nga gusto nga para mas malig-on ang kampanya batok sa illegal nga drugas. Kinahanglan sa majority diha ang kuan kining agikan niya, kalyado niya. Kay karon go daghan diha ron. I think majority almost or banbahin na tunga-tunga ra man sila, no? Ang opposition og ang kining kuan kining administration nga kining senators. Pero ang uban diha god independent minded man mga di kumutuo nga kung imo pili uling unsi kabuok kuha na murag rubber stamp na sila. I don't think so nga rubber stamp ni matahan na kay doon na ni kaugalingong baruganan. In fact lima ra ni ini ang kapartido sa presidente, so meaning lalain partido sila. So doon na sila partido nga gi sa digan, doon na partido nga maingon nila oy kani ang atong endorse nga balaod nun kini atong ipasar. Nya gawas di gawas usab niya na daghan pa kayong incumbent ka mga sakop sa LP or opposition, no, daghan pa kayo ang naa paron ang naa sa Senado karon like ni Senator Franklin Drilon, si Rap Recto Pangilinan, na pa si Chis Escudero, o kinsa pa, Tiberos. Niin na ang term ni Chis. Niin na, niin naman. Oh, karon, niin naman. Oh. This coming June 13. Sirisa na pa man si Risa ang Tiberos. Oh. Last term man si Kuan, no? Dili naman siya kapapili si Escudero. Kay duha naman siya ka street niya Kuan. Duha na ka term. Duha na ka term ang Kuan. So, napapudiya si Panpilo Lacson, independent-minded, ingo man si Gordon. Richard Gordon. Oh. Independent-minded ka ni mga tawana, no? Independent sa pagdagan sa, no, last election. So meaning nga napatay mga masaligan niya sa Senado nga di sugod-sugod nga oy ipalusot ni sa presidente nga kada mo rag questionable kayo. I don't think nga inana ni kasayon ng ato mga incumbent nga mga senador nga naa karon sa Senado, no, nga musugot na lang sila ang kuan lang nini ang majority lang sa kuan lang kining administration para tong hatagan og chance ba. Kay maingon magutang nga palpak yapo ning sa presidente. Di mapalpak nga napag yapo ni daga magbabagbabag, napag yapo ni mga senador nga moy nakalangan pa kayo. Ang iartas Congress noon, dili na kayo kay daga man nagbalimbing sad. Ibautas Congress man di kay ta kasalig ng dapita kay mabalimbing na nang naglingkod. Dili na sila independent minded, no? Dili independent minded na kanang Congress din independent minded. Kanang House of Representatives. Mao na kung ingon pa ka gi-endorse ani local candidate apil ang Congress kana dito. Mo pili jud ko ana. Pero kining sa Senate
ang record sa Senate, ato gina nakita kada ato para independent minded mabuparo gina independent minded gina mo na nga di ko mutuo nga kining manaog ning i-endorse sa presidente nga mo ko ala kining maunay mga hawo dito. I don't think kadaghan pang ligon dia lagan pa kay mga maing laki dia nga mga senador mao na nga ako wa di ko supak ka nang i-endorse sa presidente pero out of 11 dunay tulong nga murag questionable para nako. Pero I think usa sad siguro sa tanaon sa atong mga butante, Chris, no? Kana bang mga kandidato nga naay mga pending nga kaso? Oh, kana sad. Oh, nga nag-involve o graft and corruption or mga kandidato nga although na absuelto, pero I don't know. Tinuod bag yung mga waisa, no? Wa man appeal ba sa endorse? Katong naay involve, wa ba to gi-appeal? Oh, wala niya gi-appeal. Oh, og endorse ni presidente ta kinsa man islang Bong Revilla. Oh. Di ba sila si Jinggoy Estrada, although si Enrile. Si Enrile wala ni gi-appeal pag endorse ni presidente Duterte, pero ang mga tao ba sad mismo, well it is true nga si Bong na proven kuno siya nga dili siya guilty, no? But ang iyang staff o ang iyang kinsa pa tong uban nga mga na-involved na kumbikto. So lisod kaayo tuuhan nga ang staff nangurakot o kunya ang boss na absuelto, no? Di ba posible nga walay ebidensya nga nakuha against sa boss, but ang sa staff kay ikaw may sugo-sugo on dito, Chris, ang ebidensya to adito nimo tanan, di ba? Oh, so it doesn't mean nga ang staff ray nangawat, di ba? Kay kung bisag unsaon siguro, Chris, no? Ang amo o ang staff, ang dunay nangawat ana, natural ang amo, yun dili ang staff. Ang staff gisugo ra na. Yeah, kanang-kanang sa, kuwara na siya, kanang accessories na siya, no? Correct. Kaya dili mong gisa may, yeah, di mong gisa nagplano na tanan. Dili, uy, dili. Dili mong gisa nag-order ana. Correct. Igor sa gisugo, wasay mahimo kay gisugo siya. Ay, ikaw ina magbuot-buot ka, yung staff ra ka, di ba? And then, maunay akong punto ba nga, it's about time, ngayon itang mga tao ba, mutanaw sa taog, kanang mga dunay mga pending nga kaso ato sa nang hasasan pag-ayo oy katong mga gidudahan nga na involved sa mga illegal activities kung dunay mga kandidato nga wa na involved nganong dire man yukas na involved, di ba? Kung dunay mga kandidato nga way mga pending nga kaso nganong dire man yukas na ay mga pending nga kaso, di ko kasabot, Chris, nga ba dagang kapilian nga na magay kapilian, di ba? So mas maayo siguro kay the fact nga dunay, although presume pa na sila nga innocent, tinuod na, no? Pero ang kana manggon, public office is a public trust. Matud panila, if you're a public official, you're like Caesar's wife, no? Nga walay gamayng lama sa mga pagduda. So sa United States wala na, resign na, or sa Japan, no? Ang ubang mga maghikog mangani dito sa Japan. Gani, Japan. Supposedly gid unta ang atong balaod magingon, well it is true nga kanang kuan pa sila, no? Kanang na ang presume innocent pa sila, but supposedly pag naay pending nga kaso, dili unta nato tugutan nga makadagan nan unless ma-clear iyang name. Ingon ana unta bang atong balaod, but wala man tayo balaod ingon na ana, gawas lang kung nakumbikto na ka with finality. Mo na inaa sa atong balaod. Okay, so nakapamahayag namin ni Chris among tagsa-tagsa ka mga barugan, nahuman na ka? Nahuman na. I think ang mga tao na, no, sila mo gimubutar. Oh, sila sa mubutar, tag-tag-tag butar. Atong tanaw nilang mga baruganan kung asa gid sila, no? O yun ba sila nanig-endorse sa presidente? Maubay ilang suportahan? Maubay suportahan nila. O kanil, or maghimo silang ila? Maghimo silang ila. O katong diretso-otso? Mag-endorse silang ila. O na, say, otso-diretso. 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 Dahil itong diretso. Dili kaayo mga popular, no, ang ubang kandidato sa otso-diretso. But I think it's about time nga imo pong tanaw, no, unsay mga qualification. Mga qualification nila. Unsay mga background ining mga tawhana. Dili lang ka na. Kana po'y naka-independent. Wata kay ba nga na independent candidate. Oh. Yes. Tanaw na ito nga. Basag na dito ang ayan, good ba? But remember, dosira kabok ang atong pilion. Correct. Dosira, dosira. Correct. Dirita sa mga reaction, Chris, sa Facebook. Matod pa ni Judy Ruiz, dakong mubutar ko para sa dugang kalambuan sa atong nasod nga Pilipinas. Sumubutar siya sa gi-endorse ni President Duterte. Si Raymond Magsayo Bughaw, yes, mubutar siya. Unya si John Kente, reaction gyapon ni sa Facebook, big no, zero vote. Ang uban tested ng mga kawatan, unya maunay gusto nilang mulingkod sa pwesto. Naunsa man tuod ka, maupod ko mamili og mga tarong nga angayan mulingkod og muhawid ani nga mga posisyon, oy matud pa niya. So dili siya mubutar sa gi-endorse ni President Duterte. Moses Serna, reaction sa Facebook, dili tanan
Mubutar ako sa akong paminaw ang ayang butaran. I am approved Duterte, but I will not vote straight for his senatorial lineup. Okay. Aha. Arito sa text messages, no? Iboto na to para sa senador ang team Mabago Manggo Dadato. Oh, number 44. Manggo Dadato. Siya to, pabor siya. Pabor siya. O, napare, napare lang. Napay bato, napay go. So, pabor siya. Okay, si Raul Pugoy mubutar pero dili tanan. So dunay uban dire Chris nga mubutar pero dili tanan. Uh-huh. Okay, si Maria Rina Haurige, dili kay dili maayo sa usa ka panggobyerno nga mumonopolize sa tanan ni Digong ang pagpadagan sa nasod. Importante kayo ang checks and balances maong straight ko otso diretso. Sila, sila ra ang magkinawatay, wa nay mupugong sa mga kabuang. Dili ta magpaka-fanatic ni Digong, dapat masigugmao nato ang Pilipinas mismo. Uh-huh. Matod pa niya. So, dili siya mupugong. Agent X44, Battle of Leyte, 1944, Magnum 444. Unsa ba na? Burdo na sige ganlan nga mga kandidato siya. Okay. Apilin ni ang... sa kini administration. Okay. Ge-endorse. So, kaya para kuno sa pagkakaisa, para sa pagkakaisa kaya paan ang bansa. Oh, so maghimo siya iyang listahan. Naa sa gipili sad. Okay. Arnel Cinco Flores II, yes, for the betterness of the Philippines. Uh-huh. Okay. So butar siya. Laing text messages, di tanan oy, intelligence voter gud ta. Pili jud tag maayo, maglista kong daan. Maglista siya. Gaya. Maglista siya. Si Lito Ruiz, mubutar lang ko sa mas bright pa na ko, pero kung minus, ay na lang, may pay magbuhig baboy. Masapian pa ta. Text messages ka po, dili ko mubutar, kay kung mudaog, Osborne ang pamalaod, gikan ni Casimero Fernandez sa San Vicente, Olango Island. Okay. Gikan ni Porto Quinto Sixto, yes, 1,000%. Okay, butar siya sa endorse ni President Duterte. Pili-pili jud ta from all sides, be an intelligent voters from Sarex of Bohol. Okay. Unya, gikan ni Walang Alam, yes, all of them. So iyang suportahan, si Lena Valles Aguelo, naa pa man sad nooy madaginot nila, mga tulo or upat, pero for the rest murag wag yung ko, de yung ko mabutar anak nila. Matod pa niya. Aha. Okay. So, ako, pili siya. Mupili. Like text messages, ako yun, mabutar ko sa mga kandidato, Genroso ni Duterte, kay mga pinili na silang kandidato. Dili kurap si Junior Tugas Torrijos ni Saitapi Bohol. Okay. Laing text, Ludi Lupian, reaction sa Facebook, yes. Yes na yes. Unya, si Merla Michael, niingon siya, dili siya mabutar. Okay. Aha. Good evening ninyong Sire, kasamang Chris o Attorney Divine para na ko, mabutar ko, pero dili tanan. Kaya na ako'y appeal duha kabuok, si Jingoy o si Doxy, RG Bacalsoni, ranki sa Upper Tabucanal Pardo. Okay, Edeto Armada, oo, mabutar ko. Gikan ni Roger Durano, it's a big yes. So mabutar siya sa endorse ni President Duterte. Raymond De Lima, Puente Negra, 100%, butar siya. Aha. Okay. Good evening, ma'am. No way to Marcoses, o Estrada, o Revelia, o Indrile, mga kurap o mga artista, o boxer, gikan sa Luay, Bohol. So pili siya. Pili siya. Junwell Parkon, yes, matod pa niya. Si Aldrin Albos, depende. Kung unsa naa sa akong kasingkaso mo ay akong sundon, arong hingpit yung ko nga naay kagawasan o guway mo diktar nako. Okay. Butar ko, pero bisan kinsa siguro daugman gihapon. Dili masiminto ang mukasado nga mura taog nag-racing tungod sa kalubak-lubak. Gikan sa eskina Caridad Batalo Leyte paingon sa Ilibado hangtod na barangay Hituog ambot kinsay agency makasiminto palihog kog tabang pag-abot gatos kada kuan DPWH yeah ko national no? siya nga highway road, no? National road siya ang DPWH kung dili siya national road local dapat ang local LGU mo mangitag paagi la pait in town kaayo ang atong makaig sa una no nga kanang batik kaig dan Glenn Ray Chares Roluna, dili attorney, kay naaman mo yung mga maayong nga wa na endorso ni President Duterte. So, dili siya mubutar. Okay. Sa akong opinion na attorney, dili tanan, endorso ni Duterte, akong butaran, selected lang, bilyar na ko may number one, si Archie ni sa konsolasyon. Si Odie Cubs, matod pa niya, reaction sa Facebook, depende, kinahanglan ang ibuto, totoo, serbisyo sa gobyerno. Uh-huh. Okay. Sakto dyan ka ma'am, walay bisan kinsa nga tao nga makabuot, nako, kinsa nga akong butaran sa eleksyon. Magpili sa mga angayan
si Constantino ni Apit sa Kalbaryo, Loay, Bohol. Si Letmer Varona Lukto, reaction sa Facebook, dili tanan giendorso ni President Duterte akong butaran. So sa ato pa iyalang pilion. Unya Richie Rivero Valladolid, yes, dili na angayan nga ipangutana. Ah, matud pa niya. Okay. Good evening, ma'am. Palihog ko greet sa mga personal dire sa Molabi Central Fire Station, Molabi Sambuanga del Sur, sakop sa Rehiyon Noybe. Okay, fire station. Fire station, no? Sa Mayong pagtanaw diha, no? Sa Molabi. Fire station diha. Sa Sambuanga del Sur. Sure. Unya Vern Villagracia, mubutar kong utso diretso. Mupili po kong upat sa iyang giendorso. So, pili siya. Okay. Nihigayon na mo commercial break una ta. Sa atong pagbalik, among tiwason sa pagbasa ang inyong mga text messages, ang inyong mga reaction sa Facebook. Kalabot sa atong pangutana kung butaran ba nimo ang mga senatoryable nga giendorse ni President Duterte. Stand by. Fire! Ganong kasaligan man dok ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement. Alang ka na ko, kinigyud ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataptan ug kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw. To the max gyud ang epekto. K-Max Capsule! Sulayana, daghan ang bibilib sa kaepektibo sa Talan Hot Luscious Oil. Sud mong inubo, isip kargadong, ako kayo ang lawas. Kining may edad ata, andaran sa titis at liuma, salamat na lang kay Dunay Talan. Ako trabaho sa opisina, whole day nga mag-atubang sa computer. Resulta, may panahon nga manakit akong likod o kabaga. Naanda na ako, nga haplasa na ako o talan. Hayahay kaayo ang epekto. Ayos kaayo ang soothing effect sa Talan Hot Luscious Oil. Wagtang ang rheumatism, arthritis o pagpanakit sa kalawasan sa Talan Hot Luscious Oil. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa kong magamit. Ungkoy, sakit akong tuhod, i-glockdown ako. Akong mga lutaha, no? Labi na, gikan ta sa overtime. Di sa kuganahan mukaon, nindot na agresulta kay karon mo agay ta sa rampa, diha, no? Mag-glockdown rin ko. Mga batanon nga mauahin akong glockdown, kay kusog na kumulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay magamit sa koy, kay nindot ka agresulta. Dagang kayo salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule! Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. Airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Kasaligan man do ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement. Alang ka na ko, kinigyud ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataptan ug kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw. To the max gyud ang epekto. K-Max Capsule! Fire! Okay, balik sa Sire, Attorney niya, murag daghan mga itag mga text messages sa uga mga reaction sa Facebook. Gikan ni Namreg Solweta, dili.
dili siya mo butar. Okay. Sa atas text messages, pabor ko attorney, pabor ko ni mo attorney. Ato lang pilian. Gidi lang ta mo straight ha. Okay. Gikan ni June Discaliar Posas. Matud pa niya, use our common sense. Reject all candidates that, number one, do not deserve our votes. Number two, reject any member of any political dynasty. Number three, reject candidate with pending graft cases. Number four, reject candidates who lacks competence and know-how. So do not take a risk. Matud pa niya. Okay, so di siya mabutar, in other words. Like text messages, I choose candidates with integrity, morality, experience, principle, education, and God-fearing. Gika ni Roselier Balakwit of San Benito, Surigao del Norte. Pero I noticed, Chris, no, wala na'y pork barrel, wala na kayong issue nga nag-involve sa mga magbabalaod. Kana. No? Tinuna, tinuna. Sukad nga gitang-tang ang pork barrel, but tunay report karon nga, do gipang insert ang pork barrel aning atong 2019 budget. Although dili pork barrel angan, but ang atong mga magbabalaod is pwede gihapon ko no maka-identify og mga project nga diin suportahan pinaagi sa atong national budget. Yeah, I think na maom gyapon na gi-adapt sa karon, no? Maom gyapon na sila may mo identify, no? Gani ilan ang isuro nila ang taga DPWH. Kaya na man dihang kuan. Naa diha ang, di ba, datong-datong komisyon o kuban pa. So hopefully matangtangon na lang na siya aron dili maka-focus ang atong mga magbabalaod, no, sa pagpanday og balaod. Dili na lang mo appeal anang pag-identify og mga project, no? Sa arena lang na sa executive, no? Ihatag na to na sa DPWH o sa mga LGU. Correct. Ang pag-identify o project, magbabalaod ka nga nung ma-identify mo kag-project. Diba? Direta ni Chiboy Arivalo, mubutar pero dili tanan. Has-hasan pa na ko, kinsay ang ngayon. So, pilihan niya. Good evening yung duha, attorney. Butar ko sa inyo, sa akong konsensya di ay. Mupili job ko. Si Eloy ni Lapura sa Agape Lubok Bohol. Si Elmer Gomez, perhaps not 100%. Okay. Ang ayagin silang butaran, ang gipang-endorso ni Presidente Duterte, kahit tarong lang silang mga tao, matinun-anon, murag si Presidente Duterte, taga-Naga, Cebu ni. Okay, Emmanuel Mungaya, reject a candidate digong name as drug lord protector. So dapat kuno ibasura na itong mga kandidato nga giingong protector sa drugs. Wa mas kundidagan nga senador nga kuan. Nga involved. Oo, kasagaran na sa local. Sa local to, ato labot ang senador. Good evening, attorney. May comment ninyo. Unsa ba inyong comment di ay, no? Sa kandidasi ni Amy Marcos. Kamu na yung comment ana siguro. Ako, kung ako'y pasuntion, di man ko familiar ni Amy. Ang akong hibawan nga, anak siya ni former President Ferdinand Marcos. Di ba? And unfair sa siguro nga ato siyang i-judge base sa unsay nahimo siya ang ginikanan. Pero as of now, pangutanon ko ninyo, mubutar ba ko niya or dili? I think mura dili. Because wa kay ko ka sinati niya, Chris. Mas nailhan siya dito sa Ilocos. Pero mo yung tag unsay iyang na-deliver o uban pa. Dili ko familiar. So, dili na lang ko sa mga kandidato nga mas nakailata. Pero para na ko ba, murag unfair sana siya nga i-appeal siya sa katong iyang ginikanan ba? Nga lahi man ni siya. Doon na siya ikaw galingo, no? In fact, nahimo sa gobernur nga dito sa Ilocos. Sa Ilocos, no? Wala nang amahan sa iyahan ng paningkamot. So, dili sa siguro nato ingon nga di tambutar kay mao ni anak ni diktador. Naran na nato, no? But na, ako, na, I don't want to judge because we correct. Don't know kung unsay naas kasing-kasing ni Amy. Correct. Diba? Ana, di lang ko gusto nga mo judge. Pero ako'y pangutanon as of now, murag dili pa. Okay. Pero kato siguro nakibaw sa iyong record sa Ilocos, for sure. Sila mismo, Mabutar gito sila. Kaya ba man sila? Depende na rin mo na amantay daghang kapilian o kuwang pang imukas sinatian para niya, di pamili at itong mga kandidato nga mas nakailaka. So, maunang importante kayo nga, ikaw mismo, butante, tanawin mo ang record na track record sa mga kandidato. Correct. Mauna siya. Leandro Patalinghog Kaayo, kaabag na ni Digong, sumubutar siya. And then, lain nga text, Emilito Gia, not all. Matod pa niya. Sa text messages, ang ako, nga kalyado ng Presidente Duterte, may akong butaran. Kaisaran tumong, pagsugpo sa korupsyon, ilabi na sa druga o krimen, nga mao'y number one problema sa Pilipinas.
si Dudong Lumbani taga Tudela, Misamis Occidental. Pero unsa ano to pag-reconcile anak Chris nga si former president Gloria makapagalaruyo na aniya. Di ba mao man ay speaker of the house na speaker to karon? Speaker of the house, pero tanan ko bragin hinem sa kamang. Ha? Huh? Murag hinem kamang basig mudagan sa nik presidente balik. Di ba kanang si Digo na siya campaign against graft and corruption. Pero sa iya nga term sa milabay nga 3 years na ta no since 2016 years, 17 18 19 wala koy nadunggan nga gikiha although do na siya gipang kick out ng mga cabinet members pare atong Wanda Chu ug uban pa kami Walda sa pundos gobyerno wala sa gikiha Cesar Montano katong taga DPWH or taga ASA pa to wala sa gikiha mo nang wala pa kaayo kong ma-convince no sa campaign sa atong administration against sa graft and corruption. Because kung sincere ka sa imong campaign against graft and corruption, din wala unta sa imong kaalyado o dili unta supporter nimo katong mga tao nga dunay mga allegation nga involved sa graft and corruption. Pero posible naglisod sa kuha ebidensya, no? Kay mga may lakip sa itong mga involved sa corruption. In fact, ug mangawat ka, alangan na magmagbilin kang ebidensya, di ba? Imagine si Bong Revilla na kalingkawas gani. Ito pa, may laki nga mo palusot. Labi na yung abogado niya. Kaya pwede lang nabuk ka manghinaw, Chris, nga wala ko'y kalibutan. Ana, especially kung wala giyog kay mga pirma, pero it doesn't mean nga waka mo dawat, di ba? Yeah. Douglas Gakasan, mamili ko. Karon gitaktak na nako si Emmy Marcos, Bong Revilla and Jinggoy Estrada. Uh-huh. Okay, so para nako ang akong butaran kanang akong gusto basta di lang kanang nangakaw sa kwartas gobyerno. Okay. Uh-huh. Dirita gikan ni Soy Kamumot Mercado, remember that there are two senatorial candidates who claim they're Cebuanos. Serge Osmeña and Richard Alfajora. Di ko familiar ning Richard Alfajora. Si Richard actually, naalas media si Richard. Okay. Komentarista na siya, no? Ito ng amigo. Kamuna o sisa kung deserving ba sila sa inyong pagsalig, bisan wa sila mahilakip sa mga giindusar ni Digong. Uh-huh. Matod pa niya. Mubutar dyan ko sa giindusar ni Presidente Duterte, except one candidate. Kinsa kanin mo? Okay. Gika ni Eliseo Jr. Alcaraz de Lima. Yes, to support the federalism so system will be changed. Uh-huh. Oh, good so evening, Sir Chris, Attorney Divine. Nananomi karon live sa inyong programa. Palihog lang ko. Nga dili butaran si Jinggoy Estrada, Juan Ponce Andrele, o Bong Revilla. Mm-hmm. Kaya nga preso na guna sila tungo sa pork barrel. Iapil po si Lito Lapid kay aktor sa Kais Kabayo, ambak na yung lusot ilawom sa lamisa. Mm-hmm. Ayaw, intang butarin ninyo. Gikan ni Aldin Anthony Israel sa Cagayan de Oro City. Okay, Linda Abuhan Omeres, otso diretso siya, Chris. Unya, Brett Yang, dili tanan, so pili lang siya. Uh-huh. Florencia Rivera Lirasan, sorry, dili tanan nga gi-endorse niya akong butaran, kay naamang good po'y butaran sa otso diretso nga dili madiretso. Uh-huh. Matod pa niya. Okay. Chris, sige kung tutok sa naon na Tony Divine. Mm. Misambot man siya kagwapa. Kuyawan ng istorya. Para sa diya, arita sa Ibarganan, oh. Sa Dependis Performance Kandidato. Oh. Gika ni sa Napo, Loon, Bohol, Happy Viewing ni Abit Morsia. Mm. So, dili siya mo vote? Pili siya. Oh, pili siya. Okay. Performance, yeah. Oh, performance. Gika ni Jami Llanos, matod pa niya, vote straight ko sa PDP Laban Duterte. Aron padayon ang paglambo sa mga proyekto niya para sa atong nasod ug way babag. Okay, so vote straight siya. Di ko magka-desisyon karon. Para nako pilian pa nako angayan ba silang tanan kay para nako na pa man siguro maayo nga dili linya ni Duterte. Similit ni sa Compostela. Okay, reaction sa akong BFF desta Tangub City si Jessica Pondok. Good evening, Attorney Buddy, o sa mga kaubanan nimo sa program. President Duterte supporter ko, but I will not vote all the candidates he's endorsing. Naapad yung pipila ka mga traitor na sagol siya mga gi-endorse. And I think, and I, thank you. Uraman o kandidatas Miss Universe. Di ko mabutar sa mga kandidato nga endorse ni Presidente kay kung muda o mahimong maitoy sila sa Presidente. So di siya mabutar. Cel Moralde, yes na yes, mabutar siya. Okay, happy na. Wala na tayo oras. Dilitanan, otso diritso, endorso. Why ayo ang LP?
Why ayo ng LP sa Roy Bohol? Shy Bogler, kung ato butaran ako gyapon ning friend si Shirley Gabia, kung atong butaran ang tanan nga gi-endorse ni President Duterte, how sure are we nga once they're in the position, they will 100% support the administration? Maybe pagkakaroon, paduol sila sa president para makalingkod sa posisyon. But kung naan na dito sa post, maghimo na og kababalaghan. Dili siguro tanan nga gi-endorse ni President Duterte ang akong butaran. Okay. Jan Amihan, ang maoy angayan nga duolon sa duol sa lughan sa kandidato ni Marwin Magasin Canadora, ang nasugdan dapat tapuson. Straight ko sa mga gi-endorse ni President Duterte. Agreed ni ninyo, ma'am sir. Vote 100%. Permi mo tanaw sa inyong programa, pa-out shout. In Lapora o Binirando Labura. Gikan sa Abono Ming Danilia. O gano'n sa mga dagang salamat. Okay, Cecil Danosos Cabrera, butar ko tanan, wakoy salig sa mga dilawan. Basta si President Rodrigo Duterte mo endorse, okay kay na. James Ortiz, dili tanan ako butaran. Matod pa niya, unya si Sister NN in Sherto Kupin. Hello, Attorney Sis, na ay tulong, di ko favor. But for sure, not the yellows. Unya, gika ni Kim Jong Ho, dili kay mga bugo. Okay. Like text messages, yes, but not all. My number one is Aimee Marcos. Number one is Marcos. Okay. Akong butaran ang mga pinili ni Presidente Duterte. Ang 8 diretso ay malaking zero sa kuha. Gika ni Buboy. Okay. Unya, Chris, daghan patang mga text messages, reactions sa Facebook. Pasensya na nga, dili na mo mahurot sa pagbasa, no? Ang inyong mga opinion kay nahot na natag oras. But sa atong pagutana karon mo, endorse ba mo? 17 ang niingon mo vote sila sa gi-endorse ni President Duterte. 15 ang niingon nga dili mo botar. 22 ang niingon nga ilang pilian. Oo, so mas daghan ang niingon nga pilian nila. Kay doon na may mga independent candidates sad nga pwede ni mo nga mapasok. Or doon na say mapili sa otso diretso nga pwede ni mo nga mapasok. Okay? So, wala naman tayong oras ning atong tulumanon. Ato na lang pasalamatan ang atong mga misalmot, no? Mga texters, atong mga viewers, atong mga reactions sa Facebook. Salamat. Unya, ato din pasalamatan ang tanan atong mga sponsors ning atong tulumanon nga Sayre. Atong mga kaubanan usab sa Sayre, atong pasalamatan dito sa TOC, sila si Robert Alguidano, ingon man si Brian Incorporado, ang atong cameraman nga si Nilo Cabarles, unya atong hair and makeup artist nga si Ferdy Katubay. Salamat sa Desime Padilla nga maoy nag voice over sa atong background karon sa atong Sayre. Unya Chris, ato na lang invite, basta vote wisely. Bahala pud kay sa inyong butaran. Correct, no? Ayaw gamitang konsiderasyon ang gitunol nga kwarta. Vote wisely, ayaw ibase sa popularity. Yeah, hagui pag-ayo ninyo pagpangita, pagtanaw, pag-research kung kinsa ning makandidato inyong butaran. Paminaw mo sa mga balita, paminaw mo sa mga debate, opinion sa ubang tao aron ma-educate kinsa ang angay natong butaran. Unya kay wa nam taigong oras, amo na lang mong inviton sa atong Sayre 47 Monday to Friday. Ako si Attorney Rufil ang inyong makauban alas 5 hangtod sa alas 6 sa gabi live dinhi sa CCTN Channel 47. Dungan sa na nga mabati sa DYHP, no? RMN Cebu. Yes, so wanam taigong oras at tangi din ninyo ang politics beyond politics. Sunod uba ni Councilor Eric Espina. O musunod usab ang atong Handurawan Live. Sila si Rochelle Barbajo, sila si June Villarta, sila sa Ami Filomino, Lauro Flores, o mga kaubanan at ngina ninyo. O hanto na lang sa sunod simana, din hilang sa inyong paboritong tulumanon, Sayre. Sa kapagtuo.